mangga kita. Karon nga nagminyo na. Nana. Guwa ng batasan nga lami kayo. Asa na ka? Nga! Huwag na. Bahala ka diha. Nga! Bahala. Asa ka? Nga! Naramay ka diri? Naramay ka diri lagi? Pangita ni mo? Hindi ka makita anak ko diri? Buta na kag nag-unsap ako diri. Ubos pa kunin mo. Nausam ka lang kay? Mabawaran mo tingkoy eh. Dugting koy sa mong mata. Nga, gamay ra kayong hinungdan. Dili na to dakon. Para nimo. Gamay ra. Para nako, dako na. Sige na lang nga. Maulitas to ah. Gusto ka mauli ta. Ubus ako. Ha? Patay. Buktod mata na ni ulang na.